Uy, mayong buntag ninyo mga kapobs, no? So may buntag, so gahoka sa ta karon mga kapobs, kay manuso ta, so di ade ta sasapa karon mga kapobs. Kay manguha ta og suso. Itong kuan mga kapobs, suso. Kinalamian kini tunuan niya mga kapobs. Ata sa kabukiran karon mga kapobs, mamunit tag suso. Pangsud ano niya, oh ingani mga kapobs, mo na tong kuan karon. So isa ka sa kubag atong target karon mga kapobs. Sige, ubanin ninyo sa mong pagpanguhag suso mga kapobs, no? Sige, let's go. Okay mga kapobs, di pa natok sugdan ang full video nining salidaha mga kapobs. So magtikaw-tikaw sa dere. So ato sang sudlan sa atong ginagmay nga intro mga kapobs, no. So pwede ka nice gyud ni atong video karon mga kapobs kay pinobre ni. Sige mga kapobs, sudlan sa atong ginagmay intro. Let's go. Okay mga kapobs, mayong adlaw ninyo diha tanan mga kapobs, no. So karon mamunit tatag suso, no. So nakita na ninyo ang suso, no. So pertikatin nga tubig, nice kayo pamunit tag suso. Oh. Nara. Perting lami agi ni suso mga kapobs, oy. Punita kay saon taman pobre ra man ta. So mangita gyud tag sudan, maningkamon ta nga makasudan ta kay wa man tay kapalit. So arin la ta sa kabukiran mga kapobs, munit ta deg suso. Kana nawa perti kalami gyud ang suso, maging paborito ug mo na pinakalami na nga sudan samahan na ako nga pobre. So para nako mo na pinakalami jud ako nga sudan mga kapobs. Na punit jud ha pobs, ni kamot diha kay pobre ratang tao. Diha pangita lang diha suso pobs aron makasudan ta. Naramdan ni mga susuan ni mga kilid-kilid. Napud nang mga lawom nga tubig, makita ra man nimo mga kapobs. Para ana sayon ra kay napuniton kay nara na nanuksok. Mara nang pailaw ng mga bato para ani ay nay nagtapok ng mga batong gagmay nay daghan kay diha. Punit gyud daghana gyud kay aron makasudan ta, sulbad ang krisis ani. Kana punit gyud. Kana di ba? Kana solve ng krisis na to ani. Kana punit gyud diha. Na kana nang ito mo hotdag yun na da mga kapobs. Kana ba diha? Kana. So nakasuway na ba mo ani mga kapobs? Kini ang trabaho karon, ang gibuhat karon. So nabay nakarelate ani nga panginabuhi. So para na nga pobre. So dili na gyud bag-o na nga ngani mamunitag sa unsa nga klase nga magbubukid nga panginabuhi. So kaya jud na nato kay suito tag kuan. Nagdako tag bukid. So nagdako tang pobre. So mo na itong trabaho dire pobre ra matang tao. So sige lang balag pobre ta basta kay dito makapasakit og lang tao. Mara na importante da, no. So sa akong mga supporters shout out ko ninyo mga kapobs, no. So nakarelate ba mo ani nga panginabuhi mga kapobs, or nakarelate ba mo ani nga nakasudan og so, mamunit og so nga kamo jud mismo. So pala kung nakarelate mo ani mga kapobs panginabuhi nga pobre. So palig lang tag share ning atong video mga kapobs. Palig tag share, palig tag follow ni atong FB page. Ug sudla sa datong YouTube channel, Pobs Life. Ug ayaw kalimot sa pag-subscribe dito mga kapobs, no. So dako na kay na akong tabang nga maka-subscribe mo sa akong channel ug maka-follow mo ni akong channel Pobs Life. So daghang kayong salamat sa mga coming nako nga mga supporters mga kapobs. Sige padayon tag pamunit mga kapobs. Punit gyud na daghan kay dailam sa kahoy no kana mga gamot bitaw mga kapobs na rin lang magtago. Tana ba? Ultimo nang mao ni kat-kat na ng mga suso diha. So, perteng biyuha gini mga kapobs. Nice kayo na. Tinaw kayong tubig. Tinaw kayong sapa kay murag gikan siya ni baha mga kapobs. Perti gyud ka nice kayo pamunitan suso ning sapa mga kapobs. Punit gyud ta diha kay aron makadaghan-daghan ta og kuha. Kana sige nagsuksok yun ang mga kuan yun, nanuksok yun ang mga suso yun ang mga gamot-gamot sa kahoy. Perting biyuha yun asa kayo maka di na ta makagastong kwarta basta ari tag bukid di la ta ginarte mga kapobs.
Di ta maginatig panodan mana. Di gyapon ta mapas mo. Parisan na to na diha og bugas baron para sa blanghoy pa kamuti solve na gyud eh. Solve na gyud tong panodan niya. Punit gyud pops. Na kay sa untaman. O pamantay grasya ni abot. Sige lang. Oh, di ba? Akong pakita mo ko ubay na gyud no. So mo na siya. So dada may niabot na dai ani nga kuan sa area nga gitawag diri sa mga kawasan no. Paniunan river na siya. So kawasan pool sa ni diri dapita. Mo ni ang view dire. Mo na siya mga kabus kat diha. Dango gana pero amping kita. Ay lang ka plaka kay amping lang kita nga di ta ma-disgrasya. Kita ng view. Oh, ubay-ubay na so sa kubag oh. Kat gyud. Hawid lang ang kilid-kilid yan dito sa slide. Diba? So, ngani ka na sa tong area diri mga kapubs no. So mo na ni last na to nga destination kining kawasan kay Contadre. Oh, mana di ba? Na dako kang linaw ay. So kana ni mga kapubs, niabot na data sa last na to nga destination mga kapubs no. So man gitawag dig kawasan mga kapubs. So enjoy lang ninyo ang view mga kapubs no. Mulangoy ta diri kadali. Sige. Okay, mo nang tayo mga kapubs nga ipakita nako ang view. Oh, di ba? Nice kayo? Oh, nasa tanawa mong final nga kuha. Grabe daghana na oy. Sakto na kay na, solve na kay panodan na. Oh. Dari sa ko dire patungod sa linaw, mo dive sa ko dire ginagmay kay murag bugdog ayon. Kanang nice kay liguan kay ikang ko. Nata, dive ko ron. Oops. Wap, agray. Wow, kabugnog grabe kanindot mga kapubs. Dali lang ko balik kay nang basin ay buaya. Delikado ka jo, arabay makarescue nako kay kakumpares din sige pamulangoy. Kun ko sa tada hinuktok sa tada sa atong mga sa awa de sa mga utang de hinuktok sa tada ha pagbibiyo ta. Oh, di ba? So wala na ko napakita day nga maniho gani mga kabus pero mo na ni siya gi direct na nako nga luto na gyud. Ton gisunuban ni nako mga kapubs no. Tanawa, testingan ako sabaw mga kapubs. Sup din ta sabaw. Di ba? Wow, grabe nice kayo eh. Ako gunang tirag luto na timplada gud oh. Naitangad eh. Okay, higop. Yummy ka joy, yummy hotdog. Ano siya mga kapubs so sop tadi ha. Oh, di ba? Okay, sana nakarelate ning video ha mga kapubs sa mga followers ato mga supporters. So, palag tag-share ani atong video mga kapubs. Ug mo ra ni natabo sa atong gihimo nga video mga kapubs. Ug daghan kayong salamat sa way puas niyo pagsuporta mga kapubs. So, wa pa nakapalo diha. So, palihog lang tag-follow mga kapubs. Ug daghang salamat sa inyong tanan. Amping tatanan. God bless.